Hey guys, padumi magsimba. Ngayong mama rang kagwapa. Ganan si Jag na ribon ni Jang Hidban. Ganan ka ma? Na ribon? Bisa gue ribon mas tadako kay mapan. Ganahan kag dakang Hidban? Mahipusak mo pag. Nasa ra pag mo ang ulitaw nga ramong dugaja? Shout out Ate Mona. Gisuot na din dyan sa sapatos. Morning, te. Suot na ko tayo. Pangkuhan ko na niya pang simba. Pang simba ba? Katong isang daan, niya na tong pang biyahe. Kina naman siya pang simba. Pang simba. Pwede yun. Pangkuhan naman pang simba ba? Ika masyadong galingan dyan si mga gwapo ta. Wapo ilang bus. Tama ka? Wapo ilang bus. Hi guys, sapisan din ninyong tanan. Manimbasa mi. Mapanggiwat sige yan og si mama. Ito likod mo ka diyan sa may magbuhat. Ha? Minuto pa ko. Mamay tayo manginuto. Gantaw, kuko, kabalik-balik. Kisarada na niya ma? Among service kayo, BMW. BMW. Wala mong service. Diyan pa 4 wheels kuno bisag tulor og iligid. Para gyud 4 wheels na. Pero na. Asa? Manood ka kung di ko napakiligid dito. Asa dapat? 4 wheels. Muna mo 4 wheels. 4 wheels kuno bisag 3 wheels. Din kisa nakuha ng style na hidban-hidban. Sa una wala na si nanay. Muna sa kapananaw niya kuan kanang unsa ni? YouTube. Oh. Ah, ay sus. Wala. Natiguang na lang ko karapo kita naghidban-hidban ka. Pila nang edad 40 na. Karapo kita naghidban-hidban kasi 34 kasi 35. Sus Mario Joseph Ginoo nagigat-igat man niya akong mama. Ala. Klaro ako no. Pero meron sa kabinuanga si mga anak ma. Taragi. Mulakaw ka ma, minawang ginudundunin mo ma. Ingat-ingat kay 75 na yung edad usap pa nagkuan-kuan, nagibanidban. Ay nako. Ginoo ko. Ganahan mo. Oh, karon panigana kani. Mo gani ni sugod na ang kuan. Tara na kay. Imagine mo ibalik mas mama karong mo bata. Lami man ang Kumama na kay na si Bag. layo man ang tiguang nga pabata-bata rong dugay mo tiguang. Mo na gibuhat ni mama. siya karon pa sa nagsapagidban. Kaya rong di dali matiguang nga was mama 75 na di pa ilhan. Mura pag 18 years old. Una siya gitawag na tiguang na millennial. Sarado. Pamaw ni mo sugay ito kay. Hi guys, sama namig simba. Dari ramis gawas. Kay kuan presko. Bang anong nakulot ni jang buhok. Street box yun ba bata pa na? Nagkalang bitaw na. Ito lagi. Ayaw nang gikalanggi. Nagpapon mo siya napatuyat ka ng kan baka ng Korean style ba? Iya siguro nang ipakulot-kulot. Nakulot lagi. Butangan na tong cream din manginan mo kulot gid na sa mala. Oh, gunang buhok ni Papay gulig ikan hapon masayro. Basta basa din maugag hangin ba. Street mo na yung buhok. Gamay pa ka. Karon nagkulot-kulot na.
Say tawag gani hair freeze ba tawag gani. Basa-basa imong buhok din. Mga ugag Ano sa imong gibutang katong katong hair shiner good. Tung murag bitre. katong ang pinalit? Makakulot dito? Sa hangin lagi. Sumala gud daw gud narakas balay kung imong buhok kay mauga rag kusa straight kayo pero kung gawas kay sakay nimo tricycle away naog nimo Makulot-kulot. magkulot-kulot. Pay. Ito fishbowl pa. Alay, lola naman kayo ako. Wait, tag fishbowl pa na ko 20. Kato sa kawak ba? Brat, pero pa. Unsa nga fishball kanang lutoonon? Sakay nagyan ay pagdugay kay traffic tagyan. Kanang lutoonon gi. Malas kamote pila ko no. 40 ang kilo. Oh, may ito fishball. Ay, no fishball. Mag-crave na po na siya fishball. Sila ni pero ang kilo na ba? Nakapalit na, sige yan. Biskuit. Dito eh. Yan, matras ko yan, matras lang yan. Ito mga carbo na. Kapag inita, oy, sigat ang tod sa kainit. Wanay daw ta na tempo kay tinaw nagdagat.
sa nakapunta makasakay series? Ano sa nakapunta makasakay series? Isa ka tuig kasarata makasakay series. Kanang mag-report sa isis ni mama. Asa man ta managkataghatid? Kita oy. Dana ra kage. Kuyo boy. Kuyitin gadyo kang lolo. Hawiri pa kay basig matuklang to. Kako mo lodi. Padung si dito sa. Kako balik ka padayon. Kandila. Si Papa natin sindihan. Awat hindi pa ka dito sa kwan? Asgiyan, gaw na una na. Naralagay niya pangansak kung mga nakasako-sako. Ipag-uot. Ha? Ipag-uot. Kana na lang, matang. Hindi kita. Pang buncamber daan di pamutang parinig. Buat tang kanit bali dito sa buncamber. Ang lapid gamay. Hindi na madaot, dinagtangtang. Hindi sisilo mo na. Minsan ka nagabuwa na ng kapapa nga na mas taas pa. Ha? Na mas taas ang sahon pagkuhan. Kote ko ninyo dito sa kwan. Ha? Tara, tragyan. Nalis eh. Bye-bye. May pinalagkot ako dito. Sabi na ko sa patuod. Inani di bago sa. Nga na modlo to na sa mubukad mo ragog ka ng lubi. Nga nam ng lubi ba dyan na? Muna mo inani na sa init. Muna rin na inani. Kami ko. Pero yung mga dahon na po, nagpilit pa. Hara ka tong iring no. Mo naman nagsaboy-saboy. Bangon. Wala niya. Pareha mo kalibang ngagahiun. Lamias ko na hangin. Pagpus puro, ilan eh? Darate, salamat.
Tignaw, ang nabutangan ba? Hindi ko na, di na tumitse, bati may tagnaw. Hindi man eh, mayroon mo rin nabako lagi oh. Di, polio lagi sa gi. Hinawag kuno pa be. Polio lagi. Hinawag kuno kay mutanaw ko siya nilakwan. Wala lagi na, polio lagi niya. Ag sigudi kay ning dako na oh. Awawa na to pa ka nag-isda biyo, di na mangutkot. Oh, polio lagi niya, Nakaw. palakwa. Halaluoy laman. Polio lagi. Ang kita na na sa YouTube, polio Oh, di gyud. ay. Nana din na Oh, siya. polio. Do isa. Halaluoy lamang ka. Pinidako na ba ya? Oh, indako. Ano day jang tiil mag kuan. Atog yun sa ngalagaan hantod matiguang. Polio sa gi. Halaluoy lamang ka. Indako na ra pag isa. Do isa. Luoy. Mm. Halaluoy laman. Mag-iima mo kog tangkal na kanang kuan. Ning anam no kabaw kag jang tiil no di man nga nasa una. Pero nidako na siya. Niapa sa nikudi. Ngiring ni jang lagan. Gawangan na gani ka. Sudan. Parehan mog naong si mong ngiring. Ay sa nagisod ang sapatos sulod. Paugasan na nila po. Ah magsusi. Mingkoy nakabulingit na naman pagka mingkoy. Pero malimpyo na. Tingin ko sige Pag niya gid trapuan manunta na ako, nating ako pagbalik na kulimpyo na siya. Kabulingit na pod. Ting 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 ting. Lingkod. Oh, galing ah. Lingkod. May di siya mangilabot dire na. Lingkod. Miguel, picturean ka. Tanaw dre. Lingkoy. Di ba ka picturean? Lingkoy. Lingkod. Mumpat na ra ba ng katuig? Tiguang na. Asa magipat na? Ala? Gilokal na lang ako. Gilokal siya. Nagsigudi, ay sigudi agsi. Mikloy. Nalakad sa likod. Do isa sa nidako na siya pero polio. Tuloy de jang tiil no. Magimo kog tangkal na ako ning gubon kay nalagabok na pod. Basig pwede na ipahilot di jang tiil ba? Didoy. Butangan ako ya. Bird. Pag gamay inana naman siya nilakuan. Mo di ay sa gamay pa siya magbakang-bakang Abi siya. na kog sakit ba na kuan? Susi, kuan man day polio man day. Nuwi Nakitan laman. sa YouTube binana pag nilakuan, dako na siya ni Ero, nanap ko. Mo dako ra lagi na kaning dako naman siya Dako naman sigudi siya. kaning dako naman sigudi. Brownie yun kay ko. Aw si kon yun kay. Sigudi kay dako na. Mo di jang tiil nga na di ay. Tanaw ka dreaming to yo. Ang biri daghang ista ning koyo, biri. Ni nagtudloy kabuang. Tanaw na ming koy. Urin, silo. Manguit gani na. Nakaw na po na ron. Usaw. Ay, wag di ko na sabi sa padong. Mikloy. May pasagdan ko nung sa padong eh. May tiniktin na ba ning makagawas? Oh? Tao kay ko dito nagayo ko sa motor. Nagugas ko sa motor siya dito, ni siya gano. Ingon siya ko kumugtanaw sa mingkod, ni siya Mikloy, ni siya dito. Mikloy. Pag abot bitaw na nay exercise sa dagan bitaw pag dito isod sa multi ka. Mikloy, hala na lagi murag samad sa danggan pa. Basa. Mikloy, dari Mikloy. Dali. Ano tayo biyahe pa ko? Dali ba? Wow, boy. Orange nga sa una ni itong magsamot boy. Namo ginana mo usab ang color. Oh, di na nyo makita. Dua ka buko. Ngano? Orange na sa una na itom na. Kanang dua ka goldfish ba kana og kato. Sa una kay gold man na itom na inog samot. Ag kanina lang nga goldfish mi nabilin nga gold oh. Mag-iba din nilang kulor. Gulo na tinga gani ko. Iba na giro magani o.
brownie na yung puti. Na, di na makita oh. Orange Asa man tong gilain nimo dito sa gamay? Uda, oy filter mo. Wala, manay po. Di ba di mo makuha na kay mulubtang na ba na sila? Lagi, mampuy higo. Butangin na lang nagbisag kuan diya o sa kabuk isda. Ngita pag janitor, ay janitor lagi ta. Janitor may butang dia. Asa mo mamalit og janitor? Tumugaw mo yung Dili akagod sugong kaon. Nato mo mamalit og janitor kay sa Pasig, nay dagas Pasig. Wala boy. Nakita na ko ni janitor katurang pitch up sa karkar ni dagang display. Biriwan na yun. Nas Pasig dagan ka yung janitor pes. Wala na boy.